Mahigugmaong Dios, nagtigom kami karon sa paghanduraw sa among mga minahal sa kinabuhi nga mipanaw na. Nagpasalamat kami sa kahayag o gugma nga ilang gibahid sa among kinabuhi. Nga anaa gihapon ang ilang espiritu nga nagagiyahan ug naghatag og inspirasyon kanamo matag adlaw. Sa niining sagradong higayon, among giila ang gasa sa matag sugod ug katapusan sa imong paglalang. Tabangi kami nga madawat ang misteryo niini nga adunay paglaom ug pasalamat, nga makita ang katahom sa matag panaw sa kalag. Hinaot nga ang handumanan sa among mga minahal maghatag kanamo og inspirasyon nga mabuhi uban ang katuyuan, kaayo ug pagmahal hangtod sa panahon nga kami magkita usab sa imong walay katapusang kalinaw. Amen.